Luto talaga ni. Ang ragod guys, so. Nice kita. Nah. Sekian. Luto talaga ni. Napakalindot sa panahon. Guys, lindot tayo. Luto guys, dalawang panahon guys. Ang kuan kayo, clear kayo ba? Tanawa. Luto Luto guys, Loh. Dari mamaya mga humayan guys kini. Basakan ba? Humayan mo na. Humayan mo na. Humayan. Palay ba, palay? Humayan mo na daw. Humayan mo gini kung ginagian. Let's go. Ito. Tanaw na to ha. Sa unahan. Okay. Luto tanawon guys Kanindot na lang. Luto sa panahon Luto guys Uy, turun. Uy, situ. Uy. Keratan beda tuh, satu. Luto. Ada lagi mga panganod dari. Mga panganod sa to. Terus. Indit kayo ba? Diba? Indit kita naman. Isa. Ano nga ta? Dari mo. Daw nindot at tanaw ni. Padaol na natagamay. Kung nindot yun. Palayo na to. Sama dag palayo gamay. Parang kanindot no. Indot ka dito na Peter yun. Ang suka itong nitingog ganina guys. Nadungog niyo to. Ang suka itong nitingog. First time ako itong kan ba? Sana nadungog. Napa. Giyog mga diri ay sini ka nang mingaw ba kay humayan ba na no? Humayan ba daw. Giani naman na guys. Nagikuha na ba? Raw giani na. Wala na humayo. Wala na humay. Sa unahan murag na pa. Raw murag na pa sa unahan. Wala pa na human. Giyog diri ngit. Ngit din siya. Unahan ta. Natap na may sakinan. Yara. Nindot sa pangano tanawon napakanindot na lang. Nindot sa tanawon diba guys? Nindot kayo? Nindot ta. Oy. Dili na ta. Unahan ta kami. Unahan ta kami guys. Pa ini humayan wala pa nakuha ay pa na ani ba wala pa na ani humayan man humay man palay palay man palay na wala pa siya na gikuha wala pa siya giani diba ang pangalan dito ninduto diba nindot kayo mura pag adlaw no ayag kayo ba nindot mga ng panahon tanawang panahon tanawang mga panganod diba di ka nindot dito pa ko maagi guys dito pa ko layo pa ko kuhan pa ko ni magbay ko pa doon sa company kay kuhan siya ni kanang
26 minutes. Di ba? Medyo layo jud. Yung manunghunong pa ko mag-video-video. Abot jud ko kan medyo oras. Loko na. Sige guys. Iko agi guys. Dini ko agi. Ini diri ko tigigian pero ni guys. Ini mani nga dalan ng akong ginagian. Sa una dito man ko tuyok dito. Dito tuyok. Ayo kayo guys tuyok. Karon diri na ko agi. Yung na underground bitaw guys. Makita na to diri niyan. Na underground ba. Medyo ngit-ngit ng diri guys. Tanawa ko. Kaya naman yung mga basakan diri. Humayan ba? Ay mga humayan diri guys. Mingaw kayo. Tanawa ng dalan. Kita ninyo. Ng dalan. Uy, lapas ko. Lapas na ko. Tara. Dapat sa sigig video-video ba? Pero okay ra. Ay safe gapon ta. Diri ko tigaan guys, tama ngit no. Tanaw na daw. Ano yung bagong punuan. Ini parang humayan, humayan palibot rin guys. Humayan. Diri ba ko lagi? Diri lagi, kalimot mo ko doon. Humayan diri guys. Diba? Ini ko tinigan guys. Paliko ko diri guys. Ni paliko ko. Kita yung underground diri niya. May sakinan sa likod. Naagid. Pas. Basta kinay sakinan sa likod. Maagi ko na diri. Uy, pas. Good dali. Gamay mo nindalan guys. Apsan ako. Gamay kindalan ba? Lusot mo na siya lusot. Dito pa ginawagi sa kong gagian rin. Mas kaaway. Nawa. Diri ko agi guys. Diri ko diri diri dyan na mag-agi po ba? Lagi. Ano na ako ni. Tulba kayo na. Gamay rin dalan tanaw na gud. Dalan Pilipinas ni hawan kini. Tulba kay dalan diri ay. Gamay rin dalan diri ko ay gigan guys. Kana mga kahoy guys, wala mga dahon. Dahon kahoy wala mga dahon. Angat naman bugnaw. Diri na ko tigagian, hayag na diri nanay butangan nilang suga ba kay na daghan mo agi-agi diri. Girikwisan na mo. Ay girikwisan ako. Joke. Gitaw gibutangan og suga. Salamat po ko bagay nagbutangan og suga. Maayo pud kay sila. Nakahiring siguro sila ba nga. Nam to isa ka mag-bike diri nga tigagian. Taga og suga di kay loy kayo. Ngit na. Kana guys, mura na sig sapa no. Pero di na sa sapa. Mo na ilahang kanal diri. Dako ing kanal no. Sa to ang kanal dito pirte gagmaya. Wala ang tubig muawas mo baha. Pero diri kanal pa na. Mo na ilang kanal. Sa di maklaro. Mo na ilang kanal guys. Kina ba kana? Kanal. Kaya kailang kanal guys kaya na mga dagkong isda. Mga dagkong isda ba karpa. Dara underground guys, diri ko tigagian guys, underground. Diri na ko guys. Diri na ko tigagian guys. Diri na ko tigagi. Ni magduldo lang ba sa balay. Diri sa una tuyok mo ko layo kayo. Ako gagian dron. Kung mag-snow man ang panahon, mag-snow, kung mag-snow man ang panahon,
medyo dili kay delikado. Kung may slide man ka, wala kay sakyanan. Kung dili pangos lang ka, pero may slide ka nga doon ay sakyanan, delikado ka, banggaan pa ka. Di ba? Kita mo na kung anino daw. Nani lang kinabuhin ko dito guys. Nindot ba dito sa tabi bayan, no? Na bangko. Pero na bangko ba lingkuranan. Pwede din magtambay diri. Pero kinahanglan tambay ka diri dili jud init. Kung itig init, inita. Negro ta. Negro pa tadaan samo tag negro. Nindot kay diri kahoy po do. Wala na pwede dahon niyo. Di ba? Wala pwede dahon guys. Diri rin, nindot dahil standby diri Yung lingkod ba? Naman gaya mag-jogging diri guys. Diri mag-jogging sila diri. Tayo, baon sila kape. Diyan sila, lingkod sila daw. Imagine na, nakakad diri. Lingkod ka. Okay kayo yung life, di ba? Relax kayo ka, mag-jogging ka. Tapos pag uman, baon kag kape no. Jogging ka nya. Relax kayo. Dari pa kumawagi guys. Dari naidalan agianan sa train. Dari kumawagi niya. Matabo ko dia sa agianan sa train niya. Nawa. Maka kuhan ko dito sa unahan. Pero basta na yung nagbantay. Dakpan ta. No? Delikado pag na yung nagbantay. Kung madakpan nga na ako yung nagbantay. Di gini. Diri ko tigagian guys. Pero dito, train man na dito. Unahan ka na yung mga pulagod. Nitabog ng mga sakyanan kaya wala yung train. Wala yung train. Wala yung bike sa likod guys. Hindi na ko liko guys. Diba? O kabantay na dito yung bike sa likod. Hindi na ko agi guys. Kenapa? Ngit-ngit na pita ba? Madlok pugod na rin ba? Talawan mo kita. Nawa ron na. Ngit-ngit na pita guys. Awara ko doon. Marami ito ka ng movie nga. Di ba makuratan? Marami ka na makuratan ka ba? Ay trailing. Hindi ko agi guys, di ba? Pero na, salamat lang kay batagan ng paligsugat dito. Hindi ko tigagian guys. Kanal man ni diri guys. Naman ko na ilang kanal. Muralig sapa ko. Kanal pa na guys ha. Kita ka sa lang sapa diri guys. Kini humayan man diri guys. Humayan na diha. Ang palay ba palay. Diri na ko guys. Diri na ko tigagian guys. Diko ko diri na naman yan sa train diri guys. Nawaran. Saya gani guys kay baulo ko motabok pag walay train mo agi. Diri, iganan man train diri guys kiyawas yung mga iro ini, mga light ba. Dawa yung iro guys. Yung mga light. Diri, iganan man train diri guys. Hindi ba? Naman yung mga sakyanan maulog motabok da guys pag walay kan. Pag walay train mo lusot ba. Pag na wala. Ay train. Nani, dinat kay motabok yung nani guys, kay buhonong mo ng mga sakyanan. Pagion man ka kay di na sila mo agi da kay abunay naman na. Abunay ba meaning delikado. Di na sila mo lusot. Kung lami kay inana magbike motabok ka kay ano, di ka maulaw ba? Nang sa igon nga priority kay nilang bike diri. Priority kayo nilang bike dirigid guys. Ila yun ang paunahon ng bike. Pero ikaw lagi nga pati yung kaulaw maulo juga oy. Ano? Mura gitawag patabukon ka special kayo. Di ba? Hunong yun sila. Paunahon ng bike. Hapit ako nabot sa balay guys. Hapit ako nabot guys.
Mana ni diri. Diri nako. Diri na jud ko tigagian. Pero pag makasakyan na napad mi guys, dili na po ko diri tigagian. Dito na jud ko sa kasada. Kay siyempre, sakyan na naman no. Dalang train guys oh. Sakto kayo ba, di ba? Okay. Diba? Duha di ka train guys oh. Duha di ka train ang ni Kuanday. Mana yung balay na mo guys. Abot ako diri guys. Sa relax na natin itong service. Kaya masulod na ta. Ningan ako sa kong BBQ me. Akong baby diyan, nagulat na siguro, ugwa na tulog. Siguro yung tanaw pa silang movie. Diba man yung mga gawas sa balay. Nga. Dool mig kuan guys. Kanang terminal sa train. Mo nang dool po mig agyanan sa train. Nga. Karon ay naabot na tano. Diri, sulod na ta. Tanaw na to siya mga gimmick diri. Silingan naman na guys. Ano man silingan da. Baon ta mo na mong gipili o nga balay. Kana pero wala mi ni dayon da kay yan na guys ha. Isa. Ay, gabrihan na rin kami kuya ni guys. Arigato bi. Kumbawa. Kunbanwa. Arigato bi. Arigato. Sige na. Ito na. Arigato bi. Arigato. Onegaismasu. Onegaismasu. Umay. Onegaismasu. Sipa lagi ni mo be. Suko ka na de. Uy, ayaw maulog mo po. Ay! Ang bata. Hello guys. Tara. Let's go. Nga ano mo mang? Ay,